Naa na po ko istorya mo, be. Nag-istorya na ko. Oh, istorya na po. Nag-istorya. For today's video, mga kyat, mag-story na po mi ni Kajen. Oh, natoy bata, mga kyat, grabe ka isog, mga kyat. Kapag sa kadakan ako. Pareha nimo kadak. Ah, grabe isog ka, bata ka lalaki ba. Hala. Ana tong bata ba. Kinsa ba nang gaingon nga dunay higanti nga gahi kay dito sa ato lugar? Eh, ana ba? Nago ni higante. Naa may higanti nga gidungog ba. Hala. Oh, na higanti nga gidungog be. Grabe kay nang kusgana higantiha. Grabe Mas dako, bata ah, ba, mas kusgan kis tanan. kusgan. Wag gyud makalukpig ba. Mo to nga na bata. Kinsa man gyud nang higanti nga gidungog ba nga wag gyud makalukpig ba? Wala ko gibawa. Kaisira na kaya ra na nako. Nga na bata ba. Hala. Kaya ra din sa boto. Hala. Wa mo kita ang braso. Hala. Kadako ba? Ah, so ko. Hala. Ana bata. Hala. Tarong dong ay kaya na mo ana. Kaya ra gyud na nako, tuong ko na asa na dapit. Moagi pa kag duha ka sapa. Hala. Moagi pa kag duha ka lugot. Tulo ka buntod. Una nimo maabot ang kanang balay sa higante dito sa ubos na ilangob dito. Mao na ang balay sa higante man sublon dito. Mo to ana bata. Ay kay isi ana, sige. Tuong ko na. Mo to ato bata. Ato. Suswa say da. Hala, wait. Wala gyud say da. Iyang gida kinira kumo niya. Hala. Iyang braso kanang iyang abs. Ayasan. Ana ni bata tuong ri higante. Habi ingos dali ko na malupig. Unsa yung gida? Wala ra. Hala, wala ra ko. Iyang gida kumo ra. Upawon. Grabe ka bahaw mayang sapa. Ako maging sapa be. Dako Bahaw na may kayo. ba? Gana. Dili sa bata. Ano ba na? Kadako ko ni sapa ah. Di migikan tubi ka. Hala. Moto pagtan-aw niya naabtan ni naanod pisi dako kay tanan. Nakados pisi naanod iyang gikan. Bira pisi mo to gid. Yung gibira. Yang gida dako kay pisi murag gidakon siyang bati isang pisi Hala! dako kayo. Dili kayo. Yang pisi dako kayo. Ang bata. Oh, gana pisi ka bata ah. Sus, grabe. Pag-apo niya sa buntod. Ato sa buntod. Kita kita na siya kuwayan dito. Kawayan. Oh. Buntod na po. Pero mayroong buntod na to. Kita siya kuwayan. Pagkataon niya sa kuwayan. Iya ka ng langkat to. Langkat niya. Sugang kita, langkat na niya. Hala. Ihimo niyang luthang. Hala. Unsa Ya, luthang ko ka nang niana. Ni mubuto. Hala. Ihimo niya luthang. Amata yang ipasaan. Eh. Lugsong sa ubos-ubos. Lugsong na po niya sa ikaduhang sapa. Kaduhang sapa na. Hala, Mo na sa ikaduhang sapa. Last na sapa ba? Hala, last Dako na sa pa abi. Hala, dako sa. Karon niya grabe daghan ang isda la. Hala, kadako isla ko anak ko. Sus, kita ka na siya baog kamang-kamang to niya baog. Ito ni mo. Takpan din niya baog. Yang gipasaan yang balikusan sa pisi. Hala. Yang gibaliko. Bao, yang gida. Hala, gibaw. Gana siya pisi, luthang o kanang bao. Hala, ba. Sus, pag-abot niya tong bas na buntod. Hala. Pagtanaw niya, mao na ni. Mao na ni buntura. Mo na ni. Ito ubos, mao na tong langob. Hala. Mo na na. Pag-abot niya tos buntod. Pagdayon lang lugsong, naa na kamatis. Hala, kamatis. Hala, dami. Kada bungas kamatis. Dadong tanan niya kay bahin na na ko itimo. Basig gutomon ko ako ning kanto. Pagtima. Panguha ba, panguha niya, yang gibangan, bangan niya siya nina. Ah, gi pa. Siya nina, oh. Oto, biasa gid pag. Lugsong na siya sa ubos. Pag lugsong Hala, na sa ubos, lugsong. na itong langob. Hala. Langob ka nang iup langob. Dako Hala, niog kuno ka kayong langob. Oyo! Ada langob. Ayo. Di ano? Oh. Nay tao diha, nay tao diha. Wow. Ano? Iko yung tingo ba kay langob ito lawom kay sana tingog sampit. Ayo! Wow. Nay tao diha. Wow. Tingog. Dahunog drum. Hala. Ano ba to? Ah, kumadlok. Isog ko. Anang ba to? Hala. Mo to anang gati. Kinsa man ang nagtugaw sa akong pagkahinanok. Hala, natuog di siya. Ang bata. Lah. Katakot tingog rugod. Kinsa man ka nangahas og ari diri sa akong Pinayanan. Kalay tingog. Mo to ano ba ta? Lah. Tinuod gyud ko yaw kay gati ha. Ah, badi ko madlok. Ano ba to? Di gana. Ah, mo to. Ano ganti? Kinsa man ka ngano nangahas magag-ari sa akong Pinayanan. Kung Hala. isog ka. Ana din ganti kung isog ka. Patasan na itagbok. Ana din ganti pizza din niya yung buhok. Hala. Nabubugot. Ano ba to la? La, tas buhok. Hindi sa buhok nga. Sakdo pa. Hala. Sige, sus, ano ba to? Asa kong buhok na eh? Ana may ganti patasan na sila buhok. Taas kong buhok ganti pag ibot niya itsa yung bata dako ang buhok. Hala. Kumagko sa kamo. Dako kayo. Ang Buka, aso sa dupa. Ana sa kanang bata. Asa ko buhok ni? Gagmay kini ko buhok. Ay buhok ngani dako man kay buhok. Dako man kayo. Ana niya puti magagmay siya buhok, mura mag hilo. Moto pagtana niya pisi. Pisi eh. Ana niya pisi, nagubo to. Ana ganti. Uy! Uy! Huh? Ni mo buhok. Ana ganti. Tong higantig buhok to ba pisi eh. Busy ra na. Moto ana bata. Yes. Ana higanti. Dako ako nimo. Kadako ko nimo buhok. Ah, dako nimo. Kusgan pa ko nimo, dako pa ko nimo. Dako ka. Ana to bang ganti. Padako ay tagkutob. Bu. Sa di ganting kutob. Palak gud. Hala! Dako kay kutob. Hala, ganda. Dako ang kutob kay ngano dako ka. Dako kayo. Ana bata. Ano siya? Patay kutob. Ana ya kuya mad raman. Asa man? Amay ay. Kanaya. Kato ding ba? Oh. Dali ba? Oh, ano ding ba? Kining tanda kining ano ba? Oh, dako kay ba? Oh, ana may ba? Oh, kadako. Itsa ka na yan ba balangot? Itsa niya sa balong langot. Ana ring. Apa ang ana ring? Ana higanti. Kaya nga ba? Oh, ana. Ana higanti. Wah! Padako ni mo kuto. Dako gid ka kay di man dako ko magkakuto na ko. Ana ba ta? Dako gid ko ni ron, mo ba? Ana higanti. Ah. Kung iso ka, kung dako ka, tapos ganay tag-utot. Sus. Ana higanti. Uy, gulangob, anak. Dako kay kutot ang ganti. Dako kutot si ganti. Na, green kayo. Ano ba to? Ano? Kasugang kutot. Kasugang kutot ni ganti. Dako, dako kani. Buto ana ba to? Saan niyo ko? Sus, tatang. To kamatis iyam to giputos og sa nina. Pa Ala. na niya kamatis. Saan niyo ko? Kanon. Ah, ibala ta na niya sa lutang. Nagulutang. Lahan ta na niya kamatis ang lutang. Iyap ta na niya, anak. Anak. Yung anak ba? Putang anak. Anak ganti. Sama na imong utot damang iget. Napaksan mang naong si ganti. Pag anas bata. Yung anak ba? Putang anak ganti. Sama na imong utot damang iget. Na, igit. Wala gyud, ana higanti. Ah, surrender ko. Wala no pig higanti. Wa siya Surrender ko. wa siya gibaw nga bata rito gamay kayo. Wa siya higanti. Wala ka presa ko. Wala na no pig higanti. Ala, lupig sa bata. No pig higanti.